Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, let's unbox the item that I ordered in Lazada. It is steaming iron, guys. So this cost around 755 pesos. Yeah, plus the shipment fee. So the total amount that I paid is 839.15 centavos. So this will be my first steaming iron, guys. Yeah, so ang rason nga nung ni-order ko ani kay kanang mahadlok na ko masunog ang akong mga sinina, guys. Kay murag ubay-ubay na sa gyud nga sinina nga nasunog. So yeah, I want to try this, steaming iron because nakita na ko, guys, nga kuan siya kanang safe ra siya gamiton. Yeah, very kuan siya handy. So madara gid nimo sa imong mga travels pohon kung asa ka padung. So let's find out, guys, what's inside. So actually the brand name of this steaming iron is XIAOMI. So nakita na ko sa Lazada nga nindot siya mga reviews. Guys. So let's check. So many pag-abli, ha. Kay kuan ni siya murag ligon sa siya pagka-pack, guys. Mo na nga baga-baga sa diyang carton. So dili siya dali makuan, ma-damage ang item. Finally, guys, na-open na gyud ang box. So nakita na to, no, nga naa na ang steaming iron. Okay, packed with plastic. So gaan na siya, guys, di gid siya bugat. So okay ra kay ni siya gamiton kay di man bugat. So mao na sila ang duha nga item sud sa box. Mao na siya ang sudanan sa tubig. So mas maayo kuno, guys, mineral water ang gamiton para dili tayon. Mao na siya, nag-need kag adapter. Kinahanglan siya adapter, guys. So mao na sila ang duha sud sa box. So let's see, let's find out unsay effect ani niya. So guys, akong ka-excited, ako din siyang gisuwayan, guys. As you can see, guys, nag-aso-aso siya. So far sa akong nakita, ang katong mga kulot-kulot nga part, guys, nga wagtang. So maayo ra gyud siya gamiton, safe gyud gamiton, guys. Di na ka mahadlok nga masunog ang imong mga sinina. So gisuwayan ako siya sa baga nga t-shirt. Later suwayan sa nako ang nipis nga t-shirt, guys. So guys, ako siyang gisuwayan sa nipis nga t-shirt. So far okay jud kay siya og resulta, guys. Nawagtang na ang mga kulot, dali pagid kay siya lansahon. So thanks to this steaming iron, guys, mao na ning sulbad sa akong problema. So layo ra gid kay sa sunog. So I hope you learned something from this vlog, guys. So thank you for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel sa katong wala pa. And I want to thank everyone who keep on watching my videos. So God bless you, guys. See you on my next vlog.